gwapo. Hoy, unsa na jud? Mupalit ka or dili? Sige, mupalit na lang ko para sa imo. Pero Taysa miga, si pangalan mo sa Facebook. Kahilas ba nimo mura pug kag korek da? Binangkal mo da, binangkal, tagsing ko buhok. Binangkal mo da. Taysa, lupa ang bayanan ni uy. Miss, balik kag binangkal, tagsing kong buhok. Lami pa ni sa imo ha. Hala, gwapo lagi na siya ay. Hal pag jud ka ayang diskarte. Bata pa gani. Saman, sima kag tanaw-tanaw sa kuha. Mupalit ka or dili? Hulat sa good TikTok pero gwapo. Hoy, unsa na jud? Mupalit ka or dili? Sige, mupalit na lang ko para sa imo. Pero Taysa miga, si pangalan mo sa Facebook. Kahilas ba nimo mura pug kag korek da? Guwapa unta pero strict ka lang. Dara strict ka sa ka. Basta magkita ta sunod. Hinumdumay na inawa. Laina niya oy maka-inlove man. Binangkal bra, binangkal, tagsing kong buhok. Go, sorry na good lang kung dagan mong babae. Sus, miss ka walay tumoy palakero jud kay ka. Binangkal bra, binangkal. Patay na asi tumboy. Go, sorry na good ga kung dagan kong babae ga. Hala si Ethan, karon kang bata ka makabalo sa jud ko nimo. Hoy Ethan, Jaman boy, papalit ka. lata ko dira kay hutdon ko na. Diri ra ka lang ga ha. Ambi na be. Hurot yun ikaon ako ron. Sa ingon ni utoboy. Bantay, di mo na utdog palit ha. Tutangon sa ko niya. Yate gandang buya ka. Bantay lang jud ka sa akong papa. Pa, Nagilak na bulagi ka. pa, tumpang palit tubuga si Kuan ni Tomboy. Unsa? Si Tumboy na pod? Asa maron natan? Ubanay ko be. Tara, naari to. Ma-absent pa natuturon. Tara, naari to. Ha? Ha? Absent sa mga kwan ra. Hoy, ay magsabahan nga gi ko diri ah. Ha? Ay si pangutan na, di gyapon ka masabtan nila. Ngano man na Tumboy? Sada na. Basta ay magsabahan nga gi ko diri ah. Pantay na to tumbuya ron. Sanga-sanga yung buko la to ron. Kaya nagi Tumboy dire. Tripan na kung anak ba. Murag na dito, na dito. Bito, murag niya agi to gini ha. Naglibog na kunyo ba? Asa man jud? Murag dito na agi. Inyong upat ba murag si Amang retarong ba? Dire mang? Salamat kay mang. Amin ay sabi nang kalitan eh. Pantay na jud si Tumboy ron. Taysa pa. Tura jud si Tomboy pa. Nara de ka dira. Kanina ra ko naglungot-lungot nimo ba? Hala, naa sila. Kanina ra ko nakita nimo nalungot-lungot ako nimo ba? Ali bagod ali. Ay sos bayran. Bayran ang gapon. Dira tama. Pwede lang ako sa bayaran ko na. Hahaha, tagam ka tubuya ka. Pangawat pa. Utik ko ha.